Sa pagsugat sa Pasko, sagad gigamit ang mga motor ug turotot sa pagsaba-saba sa pagsugat sa Pasko sa mga Sugbuanon dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Ani ang report ni Fem Marie Dumabo. Kining mga bata ang binagsa nga nagpabuto og firecracker. Matag karon og unya, pipila ka minuto pa lang sa wala pang alas 12 sa tungang gabi o ang pagsugat sa Pasko. Pag-untop sa alas 12, kining kabataan ug residente dinhi sa usa ka lugar sa Barangay Tejero ang lingaw nga nihimo og countdown dungan sa ginagmay nga fireworks display ug pipila lang ka mga pabuto. Sukwahi sa nangaging katuigan nabantayan nga minus lang gyud ang nagpabuto og firecracker karong Paskuha. Sagad hinuon nagsaba-saba gamit ang turutot, serbato ug ang pagpaandar sa ilang mga motorsiklo. Gani minus sa usab ang mga tao nga makita sa gawas sa mga balay, itandi sa nangaging tuig. Usa sa nakitang hinungdan, posibleng tungod sa sinating pag-unos sa uwan ug hangin pasado alas 10 sa gabi hangtod na pasado alas 11 sa gabi. Samtang dakong pasalamat sa mga nanimba atol sa Christmas Eve Mass nga bisan pa man sa mga nasinating linog ug bagyo. Nga milahutay gyapon hangtod ning Kapaskuhan ug padayong nalimbasog. Salamat ng Japon ta kay nga wala sa mi maunsa. Bisan pa sa mga naagian. Katong linog ug katong bagyo. Salamat lang jud mi. Christmas wish kay kanang healthy akong family and kanang naay mga blessings nga moabot next year o kanang nindot ang kinabuhi for next year. Samtang siyang wali ni Cebu Archbishop Abit Oy, iyang pahinumdum sa mga nanimba nga unta magsilbing ehemplo ang Dios nga nagpakatawo. Usa siyang giawhag ang pagkamapaobsanon aron makaton sa atong mga sayop alang sa kausaban ug kaayuhan. Doon na pa ba'y paglaom para sa atong nasod? Mga igsoon, karong gabi una, ang tubag sa Pasko, klaro. Yes, doon na pa'y paglaom. Sa pagkatao ni Jesus, ang kalibutan, dili usab malinawon. Kinahanglan andam ta magpaubos. Pagpaubos sa pag-angkon sa atong mga sayop. Pagpaubos sa pagpaminaw sa usag-usa. Gawas sa kaparian, mikon celebrate usab si Archbishop Emeritus of Cebu, Jose Palma sa Santos nga misa. Samtang Cebu City Mayor ni Sir Archival ang nisaulog sa iyang Pasko diha sa mga evacuation center sa mga apektado sa Bagyong Tino ug sunog. Kay bao ko sila nag-uol and I realize nga kung ato silang maduol, siguro makuha-kuhaan ang ilang kag-uol. Nato sila kanang hayag-hayag na to sila, nalipay to sila nga akong silang gisultian nga makabalhin na ta third week of siguro January. Samtang pipila sa kabus nga kabataan sa Cebu City ang iyang gitreat sa pagpasuroy sa mall, sud sa sinihan ug ang paggrocery alang sa ilang pamilya nga masawan atol sa Pasko. Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Fem Marie Dumabo. Balitang Bisdak.